mga teachers sa math. O karong adlawa, atong tunhan ang ordering of sets from less to greatest o paghanay sa mga pundok gikan sa kinagamyan ngadto sa kinadaghanan. Sa dili pa ta mo sa atong leksyon, atong sulayan kini nga buluhaton. Tan-awa, ihapa o ihanay gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadaghanan. Ang mga pundok sa butang nga gipakita sa mga musunod nga hulagway. Unsa man nga prutas ang maguna sa hanay? Sakto, ang usa ka bayabas. Unsa man nga pundok sa mga prutas ang atong ibutang sa ikaduha nga hanay? Correct mga bata, isunod nato sa hanay ang duha ka durian. Unsa man pud nga prutas ang ikatulo sa hanay? Correct, ang tulo ka saging. Unsa man nga pundok sa mga prutas ang atong ibutang sa ikaupat nga hanay? Maayo kaayo mo mga bata. Sakto, ang upat na kapayas. Unsa man nga pundok sa mga prutas ang adunay kinadaghanan og sulod? Very good! Ang pundok sa mga mangga. Maong maoy atong ibutang sa kinatapusan. Ang paghanay sa mga pundok magdepende kung pila ka buok ang nasa sulod sa pundok o kung unsa ang paagi sa paghanay. Adunay duha ka pamaagi sa paghanay sa mga pundok. Ang una, ang paghanay gikan sa kinagamyan ngadto sa kinadaghanan. Ug ang ikaduha, mao ang paghanay gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinagamyan. Unsa gani ang unang pamaagi sa paghanay sa mga butang? Very good mga bata. Ang unang pamaagi sa paghanay sa mga butang mao ang paghanay gikan sa kinagamyan ngadto sa kinadaghanan. Ug mao kini ang atong tun-an karon. Ang paghanay sa mga pundok gikan sa kinagamyan ngadto sa kinadaghanan. Sama sa grupo sa mga prutas, nakuna gyud sa hanay ang bayabas. Kay base sa gidaghanon, mao man kini ang pinakagamay. Sunod ang pundok sa duha ka durian. Dayon ang pundok sa tulo ka saging. Dayon ang upat ka kapayas. Usan mao ang pundok sa lima ka mangga kay ang mangga mao man ang kinadaghanan sa grupo. Karon tan-awa ang musunod nga mga pananglitan kung unsaon paghanay sa mga pundok gikan sa kinagamyan ngadto sa kinadaghanan. Sa grupo sa mga lulipa, unsa man nga pundok ang adunay pinakadyutay og sulod? Very good mga bata. Ang pundok sa duha ka lollipop. Unsa man nga pundok ang atong ibutang sa ikaduha nga hanay? Sakto mga bata. Ang pundok sa upat ka lollipop. Unsa man nga pundok ang atong ibutang sa ikatulo nga hanay? Correct mga bata, ang pundok
pundok sa unang kalulipat. Unsa man nga pundok ang atong ibutang sa katapusan? Sakto mga bata, ang pundok sa siyam kalulipat. O kini ang adunay kinadaghanan ug sulod sa grupo. Hinumdumi kini ang usa ka paagi sa paghanay sa mga butang base sa gidaghanon mao ang paghanay niini gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadaghanan. Aron masukod nato ug nasabtan ba ninyo ang atong leksyon karon, tubaga ang mga buluhaton nga anaa sa inyong mudyo. Kung diri natapos ang atong leksyon mga bata, kini si Teacher Hazel nga nag-ingon, ang mati ay sayon. Bye-bye!